welcome to my channel, Mama Dils Vlog. Karon guys, maggaluto ko kay sumad sa akong bana, ika-9 Date years. anniversary. Date anniversary sa akong bana. Ug mao ni ang akong handa karon. Karne sa baboy. Ug naay mga tiil guys ako ning isinigang. Ano mga tiil. Kani siyang tiil, upat kani ka tiil. Ug sabaw gi karon guys, amo lutuon ang usa ka tiil kay amo isudan og paniud to. Ug naapo koy atay. Ako ning himuong inatayan. Og naapoy mga ingredients nako daghan guys. O magpansit pod ko. Magpansit ko nda maggulaman ko among pang dessert. Manis ya. Mga ako ng mga sagol. Og maglumpia pod ko. O maghahimo po ko og lumpia. Karon guys, luto na ko sa among sinabaw nga tiil. Sinigangon ako kay sudan na mo og paniud to. Ana siya guys. Ug ako na siya ning ahinluan. Kay magsugod na ko og luto. Ako ning buko ng tiil. Ang kuwagasan na po na to. Yan na po. Yan na po yan. Guys, kaprito ko saging akong isagol sa akong humba. Ayan pa guys, katimpla na ko. Ko na isagol sa akong hulumba. Tingnan natin kung ano. Sige. Guys, anak ko, gamuno na akong humba. Ako na ni siyang panakutan, bombay, ahos, paminta, o kanang laurel. Ya. Unya, akong i-mix din akong saging nga giprito. Anong gihilisan una? Ang sagon ako tuyo, ahos, paminta, bombay, o kanang suka. Nya akong palata, akong butang ang ipalata ng Sprite. Sanga na tuog. Mga isang baso na siguro na Nya. Ato pa dyan sa gulan og piniritong saging saba. Ano siya ang akong humba nga with Sprite. Alip ko ng anniversary sa akong bana. Sa tarong ako no sabot. Sa tarong to. Music dia. Excuse me. Hi guys! Hi guys! You're guys like naligo, Mrs. Bibi Pili Ilaya. Ano ngit-ngit man yan? Langgana akong gimix kan guys kay luag. Mao na ni siya. Ang akong humba ni Mama Dils Vlog. O ato na ning itak-ang guys. Inya na lang tan-aw na ko o magkukan ako. Dali lab, dali lab. Lab. Oh, na may menudo. Kuangan pag ketchup niya. Nagpalit pag ketchup. Ngit-ngit mo. Nagluto may og menudo.
Green peas, aw kanang kuan natato imong palit dai pork and beans sagol ani. Ayan. Oh, laki. Kasuha eh.